Nagkuwang sa koordinasyon ang mga ahensya nga sa kagamhanan nga gitahasan sa rehabilitasyon sa mga lugar nga naigo og katalagman. Tungod dinhi nahadlok ang Rehabilitation Task Force nga gitukod sa Kapitolyo nga basin ang mga donors mawad-an og gana. King Perez, Sugid Limi. Naghugpong ang mga miyembro sa task force pagligon sa Kapitolyo kaganihang buntag. Usa sa ilang mga suliran ng pagpatuman sa relokasyon sa mga pamilya nga nahimutang sa no-build zones. Sumala sa report sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs sa unom ka mga lungsod ug dakbayan sa amihan ng Sugbo, dulang 17,000 ka mga pamilya ang kinahanglan i-relocate. Ang mga lungsod sa Santa Fe, Daan, Bantayan, Borbon ug dakbayan sa Bugo pa ang nakapatuman ug nakaplano sa pag-relocate sa mga apektadong pamilya. Matod sa Provincial Information Officer, kinahanglan pa sa task force nga maghimo og criteria kung kinsa ang angay i-relocate. Okay, but it's impossible to relocate everybody niya. There are also issues of funding. We don't have enough money. Atol sa maong meeting, pipila ka mga donor members sa task force may padayag sa kahinay sa dagan sa pag-coordinate sa mga kalihukan sa rehabilitasyon, hilabi na sa pagpatuman sa relokasyon sa namuyo sa no-build zones. Ang Executive Director sa Cebu Chamber of Commerce and Industry miingon nga kinahanglan sulbaron ang coordination gap sa Kapitolyo. In the past, the city government, like here in the urban, are addressing these concerns because we have resettlement here. But in the rural areas, that has not happened until the storm came to be. So it's a new competency level that is being asked of government. Hangtod karon wa pa nakabot ang gitinguha nga koordinasyon sa task force pagligon sa koordinasyon sa Kapitolyo tali sa nasudnong kagamhanan. Ang obserbasyon sa mga donors makapawala silang interes. Not fully achieved. It's working in small groups, but it's not totally there. And of course, the international groups, as mentioned a while ago, they said that if there is no harmony between the local and the national, they will move away or shy away. No, but now they're not shying away yet because they see that. Pero ang ila lang i-emphasize ito is we need to coordinate more, especially sa local o sa national. But it doesn't mean nga mo shy away na sila. There is just a need to improve on some things. Gipahibaw sa nangu sa task force nga makig-meeting si Governor Junjun Davide sa mga representatives sa matag national government agencies karong Biyernes. Hangtod karon wa pay nadungog ang Kapitolyo sa ilang gisubmit nga 27 billion pesos nga rehabilitation budget ngadto sa rehabilitation task force sa kauluhan. Wa pa sa makwenta sa task force kung pila na ang nahatag nga donasyon gikan sa mga international humanitarian aid organizations. Hinuon na 22 milyones pesos nga emergency fund ang Kapitolyo gikan sa pribadong sektor alang sa rehabilitasyon. They don't give that, no, for the interest operating, no. They are not showing the account, but Nafairan nga bisan nga naglihok na ang task force pagligon na doon ay mga problema sa koordinasyon sa mga key players sama sa lokal nga kagamhanan sa probinsya ug nasudnong kagamhanan hinungdan nga way nasayod kung kanusa makabot ang hingpit nga paglingkawas sa mga apektadong biktima sa bagyong Yolanda human sa tulo ka buwan nga gikuso-kuso kini dito sa amihan ng Sugbo. King Perez, News 5. Nibalik na sab og piket ang mga kades sa Cebu Country Club. Napakyas ang mga kades o ang tagdumala sa Cebu Country Club sa pagkabot sa usa ka kasabutan aron masulbad ang panagbangi sa duha ka habig. Chicky Baguio, Sugid Limi. Sa ikaduhang higayon, nagpikit na usab ang 102 ka mga kadi gawa sa Cebu Country Club. Ilang rason, wa sila magkasabot sa pamunuan sa golf course human sa gihimong negosasyon. Matod ni Boboy Velasquez, naglisod na sila sa ilang kahimtang ug buot nilang paminawon sa management sa country club ang ilang hangyo nga wag tangon ang kontraktualisasyon ug pabaliko na sila sa ilang trabaho. Ito nga malig ni karon kay ko na mag-aadlaw nga wala na may katrabaho. 27 days na, no? Karon, 27 days na. Yo, asa mo yung pagkaon mo, di mo na pasudlon. Among pamilya, luoy kayo mga anak. Basta kung sa tuwing nga mo na ilang schedule nga, di na may sahod, di na may kapangapaglain. Di na may dawaton. Ang 74 anyos na si Lolo Rufino, kinsa sa 60 katuig na nga nahimong kadi, niduaw sa iyang mga kanhi kauban alang sa pagsuporta kanila. Niretiro siya tungod sa pagkahanap na sa iyang pananaw. Kung nalulong sa mga kader daw, tungod sa way kawin ng mga anak. Kibawa ko nga sa kalisod daw.
ka opisyal sa country club nga wa miatubang sa kamera ang misugilon sa News 5 nga andam na unta silang makig-negotiate apan nasagmuyo sila dihang mibalik na sab og piket ang mga kadi. Gipatuman sa Cebu Country Club ang accreditation sa mga kadi nga tugutan sulod sa golf course dihang nag-organize sa usa ka association ubos sa usa ka labor union. Jinky Bargio, News 5. Nagmagahi pagkadaog sa iyang pwesto si kasamtangang Talisay City College President Richel Bacaltos human gipalutsan og executive order ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Matod ni Bacaltos nga ang Board of Trustees ra sa maong tunghaan mao'y makadesisyon ini apan matod ni Mayor GBR nga positibo siya mo'y paboran sa board sa Talisay City College. Leslie Caminade Vistil, Sugid Limi. Hangtod nga wala desisyon gikan sa Board of Trustees sa Talisay City College, dili mo kanaog si Talisay City College President Richie Bacaltos sa iyang pwesto. Mato diini nga sayang nasayran ato silang gihimong panagtagbo nga wa siya hinduman nga gihatagan og gahom ang mayor nga mo'y mupili sa mamahimong presidente sa Talisay City College. Ug kun ugaling do naman gani desisyon ang board sa TCC, andam siyang mohawa sa pwesto apan gikinahanglang mutuman sa proseso ang mayor. So, wala gi-mention dito kay usually man good if there are kanang moves ngayon ana, it should be put into motion. So as far as I remember, because I was a little bit farther from the presiding officer, wala ko kay numdum gyud nga dunay motion nga giving the authority to the mayor to appoint a new college president. Matod sa mayor sa Talisay nga gamay ra ang gihangyo ni Bacaltos. Dugang niini nga masaligon siyang aprobado sa TCC board nga siya mo ihatagan og gahom nga mopili og bag-ong presidente sa maong tunghaan. Nag-executive order. Pero ang yung replacing kaya mo out sa diya, replacing na to sa authorized yun nga doon nag-shake yung taron nga panang qualified yun siya diha. So, ingon ana. So, gamay raman kayang gipangayo po nga kanang authorized din sa Board of Trustees, so amo lang nang kuhaon. So you're saying di qualified si Richel Bacaltos? Alahi, good. Miingon ang City Legal sa Talisay nga hatagan og 30 ka adlaw si Bacaltos nga mutuban sa executive order. Gawas niya na magpaabot na lang siya sa mando sa mayor kung unsay legal nga buhaton kung galing magmagahig si Bacaltos. Andam nang mupuli ang kontrobersyal nga kanhi Mandawi City College President nga si Paulos Cañete kang Bacaltos. Apan iya unang paabuton ang lugway nga 30 ka adlaw nga gihatag alang ni Bacaltos. And lisod man good na the mayor has spoken. We abide by the decision of the mayor. Mauna. Amo nang i-discuss sa board. Okay. Lisod man sad nga ako mo decide. Ang mayor may chairman. Nihangyo to siya nga 30 days. Magdepende na sa unsay kuha nilang atin si Palay. Kung at 30 days, well, okay rin po ko. Kung 30 days, basta as soon as mahuman ang 30 days, mo vacate siya. Niya, ako, maisip na anay executive order, I have to function. Leslie Caminade Vistil, News 5. Pabiling takom ang kapulisan kung si kinsang mga tawhana ang nagpaluyo sa planong pagpatay sa Vice Mayor sa lungsod sa Asturias. Samtang giandam pa nila ang kasong ipasaka, gisugyot sa Provincial Intelligence Branch nga dungagan og security escort ang Vice Mayor. Andrea Patanya, Sugid Limi. Karon nga kumpirmado na gyud ang assassination plot ni Asturias Vice Mayor Joel Dumdum, gisugyot sa kapulisan sa lalawigan nga dungagan ang security escorts niini. Nasayran nga sa pagkakaroon, usara ang na-assign nga security escort sa Vice Mayor. Our provincial director will be will be discussing it with higher headquarters if they will indeed. Klaro naman na to ang imminent danger man gid ang security ni Vice Mayor. So that would be the decision of the command kung magbutang taog security sa iya. Gihikay na sab sa Provincial Intelligence Branch ang extrajudicial confession ni Archie Alvarado ang giingong usa sa mga suspect sa maong planong assassination. Giingo aduna na sila ideya kung kinsa ang buot mo papatay ni Dumdum, pinaagi sa duha nga to sa upat ka mga ngan nga gitug-an ni Alvarado ug giingong kining mga tawhana taga Asturias rasab. They are all in Asturias, na sila sa Asturias ang kaning mga tawhana. So, Ilanit sila sa iladong taon sila sa Asturias. Basta, we will be filing charges once the
the extrajudicial will be formalized and officialized through sa iyang pag-subscribe niya siya. Gamiton karon ang resulta sa technical exam sa cellphone ni Alvarado diin mabasa ang mga text messages kabahin sa ilang panagsabot, lakip na ang mga gibutyag nga pamahayag ni Alvarado isip mga ebidensya sa ilang ipasaka nga kaso batok sa mga suspitsado. Giklaro sa kapulisan nga bisan og himuong state witness si Alvarado, di ihapon kini luwas sa kasong isang at batok niya ug sa iyang kauban nga si Jonathan Ruby kinsa samdan atol sa shootout. Kini naglangkob sa attempted murder ug illegal possession of firearms. Mipasidaan sab ang pulis nga kun mapamatud-an na ang mastermind, di sila magduha-duha sa pagpasaka og sumbong batok niini bisan ug unsa kadako ang ilang gikuptang gahom o impluwensya sa maong lungsod. Andrea Patenya, News 5. Upaw kanto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Pebrero 4 tuig 2014. Kini si Franz Manilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!